gutom. Ko, kanay ka ako mo. Yung sinun, magbuwad na ko lang dito. Mo na lang ko ba? Mayong adlaw mga suking tigpanan ug malipayong Pasko kanatong tanan. Luto-luto ra kog mga ginagmay ni mga para sa atong selebasyon karong Pasko. Aw kani laging busy sa trabaho aw delikatan sa niblik 5 aw kukiri sa tani nga video. Tan-awa lang ng mga movements sa naon gigamitan ng sundang nila pulapo. Ako untang ununa ning baka na nalitagan ako kag ganina unsa akong persamang gaguma aw magbaswita. Lahi ra jud ang Pasko sa una sa kaysa karon na. Kaysa una gagmay pa ta. Karon dagko na bitaw moabot jud ang panahon nga magkalagyo ta sa atong ginikanan, malagyo ta sa atong igsuon kay magsantaiya na matag panahon. Mao nang isa mga batan-on diha i-treasure jud ang panahon samtang nagkadugol pa. Bibisita mo pud si mama dili sa mua, mao nang grabe jud ang lipaya. Dili sa kuno si mama magstay sa mua taman pista kay hapit na pud pista sa katigbian. Sawang yutang tawhan.